Tamdanan sa atong programa sa Catholic Faith adunay duha ka sunod-sunod nga iya sa Catholic. So sa dila lang ta magdugay akong ihatag mo sa atong igsoon nga Brad Silbert Dondoyano. Maayong hapon sa tanan. Sanglit usamang dugang Katoliko, mahingong nako'y mapamulong dinhing medyo sakit alang ninyong mga igsoon namong dili Katoliko. No? Muna, mga itong pasaylolaan. No? Akong hugdan, pinagi sa Facebook, may labot na sa pagtulon ang Kristohanon mahitungod sa pagpanghatag. Ang tenor sa ganina nga namahayag, murag ipasabot nga tungod kay sa iyang huna-huna ang mga Katoliko wala kahimo sa pagpanghatag, di modo murag iyang buti pasabot nga dili maayo o dili tinuod ding tinuho ang Katoliko. I hope na nasayop ko sa akong sabot, no? Ang atong ikasulti ni Ana, mao nga mao pa rin ay basihan kung pananglit ang mga sakop wala kahimo sa mga pagtulunan sa maong simbahan, mao na ba na himo na itong barometro o timailhan nga ang maong tinuhuan dili tinuod? Dili siguro, no? Ngayon naman, kung atong balikan ang 12 ka mga apostol sa atong Ginoo na may gahudas, pero dili man ta magaingon nga dili tinuod ang kapunungan o simbahan o iglesia nga gitugon ni Kristo tungod kay naay kahudas, di na kay ngunana, no? Tungod kay naay nasayog, naay nakasala, dili na tinuod ang punog, di na kay ngunana. Gani si Pedro nasipyat man to, no? Gani dunay panahon nga natawag siya sa atong Ginoo og yawa tungod kay dunay mga pulong nga iyang nalisod nga dili maayo. Pero tungod ba kay nasayop si Pedro nga dapat sa maong iglesia o simbahan ni Kristo, makaingon na bata nga dili tinuod ang maong pundok? Dili. Kita kaingon na. Gani kung atong basahon ang mga sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, ato mang mabasa diha nga kapila sa wayan ni San Pablo ang mga sakop sa iglesia diya sa Corinto. Pero wala na magpasabot nga kung dunay mga buluyagon sulod sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo, hukman na dayon nato nga dili ni siya tinuod. Kaya tinuod, maayo ang gitukod ni Kristo nga simbahan, nagtudlo og kabalaan. Unya, naamangod sa mga sakop. Ang yawi ni ini kung atong ipakita gyud sa kalaghanan kung maayo magid siya, kung atong sundon ang mga pagtulunan niya may tungod sa panghatag o kung sa panang mga pagtulunan sa simbahan nga maayo nga kinahanglan atong buhaton, pero kung dili magtuman ang mga sakop, dili gyud maayo ang makita nato. Pero dili na mo'y basihan nga dili na tinuod ang maong pundok o simbahan, bumikan lang niya na. Pero kung ato nang itumbok yun sa Katoliko, kaya akong ipasatupan, ako moingon nga dili man siguro tinuod nga walay mga Katoliko nga naghimo sa pagpanghatag. Gani sa record ya sa internet
mag-isgot taong mga charities. Mura mag-Katoliko, masiguro mo itinatagyan ng charities. No? Kung mag-research ta. Of course, ang ubang tinhuan at kung daygon kay naapod sila charities, naapod sila gihimo nga kaiyuhan tabang alang sa katawhan. Especificamente, murag mahisgutan ako, example, Iglesia ni Cristo, no? Na sila gihimo po nga pagtabang sa ubang mga bisag gani dili mga sakop nila ngayon sa gitabangan. Pero ang tinuang Katoliko naapoy ingunana. No, naapoy ingunana. Mahimo gani nga gihimo po ni sa piniling nasod. No? Pero dili na mo ibasihan nga ang iglesia tinuod gumikan lang naghimo pugana. Kay bisan unsa nga pundok pwede kahimo og pagtabang. Pero sa pag-determine o sa pagpiho unsa ang tinhuan nga gitukod ni Kristo kana mo'y atong ayuhon og suki. Kay dili man tanang pundok moingon ta nga tinuod. Kay pananglit ako magtukod ko og pundok ron. Gamito na ito ang Biblia sa pagpanudlo. Dayon, magtudlo po kung pagpanghatag, maghatag po ko. Dayon, magkaingon na ba mo nga, kining akong gitukod, nga bagong pundok, tinood, gumikan kay naghimo ko, yan ang mga buhat nga naadya sulod sa Biblia. Dili siguro, nga naman, mahimong ang akong gibuhat maayo kay naas Biblia, pero ang pangutana, tinood ba ang pundok nako nga gitukod, nga mo niya ang gitukod ni Kristo, o dili siguro. Nga naman, kaya ang iglesia nga gitukod ni Kristo, kano sa ama niya natukod? Karon ba? O niadtong 1914 ba? Niadtong 1872 ba? Niadtong 1957 ba? Niadtong 1842 o 1872? O niadtong unang siglo, 33 AD? Well, sa mga scholar nining Biblia o teolohiya, halos nagkausa nga ang iglesia nga tinuod nga gitukod ni Kristo nagsugod gyud niya itong unang siglo. Mga parang maglaro na ito mga 30 to 33 AD. To be specific, para namo mga Katoliko 33 AD, pero ako lang inon nga 30 kay namo mga historian nga dili magparehas so pagkwenta ba. Depende man kung asa mo sugod. Maringon lang nato 30 to 33 AD. Pero in particular, alam nga mong mga Katoliko, specific, among gituhuan nga natukod yun ni Kristo ang iyang iglesia niyadtong 33 AD. So karon, kung muuyon ka na ito, ana, kung saan na ito pag-ingon nga ganang iglesia o pundok na gitawag o pulong nga naadas Biblia, uya, natukod 1914 lang. No, pagkatinuod, ana. Diba? Ang tinuod, dili lang nga ito ilhon, bumikan kay gidala ang ala ni Kristo, kung sakto ang nimtag, parihasan ng kwarta. Magturo mo ka nga niya ng 500 peso bill o 100 peso bill nga maugyod ang nimtag, o po ng kulod, magturo na magkadayon, o imo ba ng ilho, imo ba ng hilingol, unsay timayhan sa tinuod nga kwarta, dili lang kay sa nimtag, diba? So, pwede pa sabot, kung kwarta niya, 500 peso bill ba o 100, ayaw sa tuo na yun gumikan sa nimtag o gumikan sa kulor nga maupot. Tanawa sa ang mga ilhanan kung pinuod ba ginabasig piki na. Pwede pa sabot, dili din ka mutuo nga gidaan ni Kristo, iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos, born again, Kristohanon sa pala, Assembly of God, kay naas Biblia, dili din ka mutuo, gumikan kay angala na sunod sa Biblia. Ato sang tanawon ang mga ilhanan sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Unsay unang ilhanan, nagsugo dito sa Jerusalem, 33 AD. Pero unsa mga tinuoan ang magkapasar o dili kapasar ana. Masiguro na to nga dili ginang 1914. Pero sakto ang nimtag.
Pero dili makapasa sa mga ilhanan. Nga naman, 1914 man. Samtang hanggang Kristo, unang siglo, 33 AD. Nakaroon, kung ingon ka na Katoliko wala. Una na gaandang yung standard reference. Ang The New Book of Knowledge. Akseptado ni nga standard reference, no? The New Book of Knowledge. Page 287, volume 16. Kung sa may mabasa na ito din, the Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. So it is among standard reference, the New Book of Knowledge, volume 16, page 287, na pamatudan. Ang kining Romano Katoliko nga simbahan, mo gyud ang tinuod nga gitugot ni Kristo kay mao ni ang nagsugod dito sa Jerusalem. Pero basin mo ingon mo nga, kung tinuod na veritas, kanong giusog man ang ngalan sa iglesia? Pagmabasa sa Biblia, Iglesia ni Cristo, gano'n nga Iglesia Katolika, Apostolika, Romana man. Dilisan ko ang ngalan ni Cristo. Pinuod ko na. Dilisan bas Katoliko ang ngalan ni Cristo. Ngayon is Iglesia ni Cristo, gano'ng dilisan mag Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. When mga igsoon, di pinuod nga dilisan ang ngalan ni Cristo. Yan naman. Kaya kanang pagtawag nato sa Iglesia gituko ni Cristo o Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, dili mo na ngalan ng tao, dili mo na ngalan ni Cristo. Unsa man na, descriptive name of the church. Unsa man ang descriptive? Mga pangalan nga naghulagway unsa ang Iglesia gituko ni Cristo, dili na sa personal name. Kaya ang ngalan doon, kung mag-isgot katawagan sa iglesia, adunay duha ka klaseng katawagan sa iglesia. Una, personal name of the church. Unsa man ang personal name of the church? Hinganlan, ulit tukon, ang tao o kinsa man ang founder na ining iglesia ha. Basta mag-isgot galit ang personal name of the church, muna ngayon tag Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, hinganlan o kinsa ang nagtukod. O mga sa libro sa mga pare, mabasa yun na. Gamiton mga sa mga ministro sa iglesia. Pero, ang ato lang ta, kung magsulti lang ta pinuod, nga ilamang ikutlo ng mga libro sa pare, sama sa sinulat ni Francis Bicasili, dili unta nila ang kunon nga sila mo ipasabot. Kaya ang ipasabot sa pare ng Iglesia ni Cristo, ang Katoliko ramon po. Kay, ang Iglesia doon ng gituko ni Cristo, kung basahan na ito ang Biblia, dili naman kay usay katawagan. Si Pablo, iyang gitawag ang Iglesia ang gituko ni Cristo o kanang descriptive names, pangalan o katawagan na naghulagway unsa ang Iglesia. Unsa may example, kanang nasa 1 Corinto 14:33. Ang Iglesia na gituko ni Cristo, gitawag ni San Pablo o Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Muna unang prueba nato, mitrapulit na sa Biblia, na ang iglesia niya ay dili kay usaray katawagan. Mahimo pong tawgon sa iyang pinaiya na mao ang pagkasantos o pagkabalaan. Muna nga, San Pablo iyang gitawag iglesia sa mga balaan. Kaya sa buhat 11:26, gitawag ko mga Kristohanon. Ang iglesia gitawag mga Kristohanon. Diba? Dayon, Iglesia sa Diyos. Napagaling. Ang uban bali, gamiton pa ng born again. Oh. Pero usara na. No? Kapundok, nagitawag lang sa laing katawagan, lain-laing katawagan tungkol sa dagang pinaiya ni ining mong iglesia ha. Nakaroon. Ganong gitawag man ni o Iglesia Katolika. O kinsa man ang unang mitawag din o Iglesia Katolika sa gituko ni Cristo na iglesia. Mga igsoon, ang iglesia ang gituko ni Cristo
ang unang mitawag niini o Katolika mao ang usa ka obispo nga tinud-an ni San Juan ana sa history. In fact, mga protestante nga scholar dili musupat ani nga si Obispo Ignacio tinud-an ni San Juan, no? Gani, no? Karong umabot nga Marso 29 sa gibati namo ni Mitchell Bidilio sa Seventh-day Adventist at ang inyo na, no? Ang tema nato ipapahulay kay atong tudlo na ang referensya, no? Nga kana si Obispo Ignacio tinud-an ni San Juan. Siya may unang nigamit anang pulong Katoliko sa pagtawag sa Iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Gani, no? Sa di pa nagabasahon ng referensya din eh. Kung matuo mo, nga si Obispo Ignacio may unang nigamit anang pulong Katoliko sa pagtawag sa Iglesia ang gitukod ni Kristo, unsa may masabot na ito ana na yun? Ang Iglesia ng gitukod ni Kristo gihinganlan ni Obispo Ignacio ang Katoliko, unsa may atong masabot din ana sa logic. Ang atong masabot ni ana nga lohika mao nga ang Iglesia ni Kristo o Katoliko usa ra. Ganon. Kaya ang gitawag ni Obispo Ignacio ang Katoliko, ang Iglesia ni Kristo naman po. Di ba? Nganlan dahil sa laing ngalan, maduha na dahil kay Iglesia. O malain-lain na dahil ang Iglesia. Hatag ko ninyong example. Kanunay ka na ito nang ibalik-balik sa radyo. Si Simon, gitawag o Pedro. Karon kay gitawag man si Simon o Pedro, nawala na ba ang iyang, o naduha na ba katao si Simon o Pedro? O usara? Di ba? So, kung si Simon, gihinganlan ng Pedro, dili mahimong duha ka tao, usara, ingon na po, kaya ang Iglesia ni Kristo, gitawag man Katoliko, therefore, ang Iglesia ni Kristong tinuod ay Katoliko na po. Kaya ang gitawag mo Katoliko, mauro man po ng Iglesia ni Kristo. Diba? Una nga, sa una, hapit man ko mauwat anang Iglesia ni Kristo nga nagtukod sa 1914. Kay, abin ako, nga gining Katoliko, dili ni Iglesia ni Kristo. Una hapit ko na uwat, pero pagkahibalo na ko nga ang Iglesia ni Kristong tinuod, maura po dahil ng Katoliko na munang makapanulti ta nga nganong muingon man ang mga ministro sa Iglesia nga kaming mga Katoliko, pag-alpon mis Katoliko kay mag-Iglesia ni Kristo. Nganong ang Iglesia ni Kristo pamamay nga, mo man ang Iglesia ni Kristo nga tinuod. Di ba? Asa may tinuod nga Iglesia ni Kristo ang naroon? Ang Iglesia ni Kristo nga gitawag ni Obispo Ignacio ang Katoliko, o ang Iglesia ni Kristo nga nagsugod yadtong 1914 sa Pilipinas. Di kamubi, ako pangutanon, sa reasoning lang, sa logic, ahay tinuod ng Iglesia ni Kristo. Kadtong gitukod ni Felix Manalo, yadtong 1914, o kadtong Iglesia ni Kristo nga dunay nahimong tinundan nga si Obispo Ignacio, nga matod pa niya nga ang Iglesia ni Kristo taubon sa buong Katoliko. Asa may tinuod ang naroon? Mas butuogin ko atong Obispo Ignacio, nganuan. Tinundan ko dyan ni San Juan. Kamu, sumayo ng pangisip. Asa may inyong tuwan? Si Felix Manalo o si Obispo Ignacio? Ako dito ko ni Obispo Ignacio, nganuan. Kaya tinundan ko dyan ni San Juan. Nakita gini si San Juan sa personal. Nadulog niya ang mga gitudlo ni Juan. But, nasulat sa Biblia o wa na masulat. Kanang gitawag na itong korisyon. Kumanay nga diya sa 2 Thessalonica 2:15. Unsay gingon ni Pablo, barog ka mo nga maligon sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba og sa sulat. Muna gingon ni Pablo, sa ato pa, dili dahil tanan na sulat sa Biblia. Ang uban, gitawag mong tradisyon, wala naman sulat, patuhuan, gihapon matod pa ni Pablo. 2 Thessalonica 2:15. So, talaga, sa mayong pangatarungan ng pangisip, kinsa may akong paminahon? Si Felix Manalo, si Ellen White, sa mga founder, Joseph Smith sa Mormon, si Kibuloy sa Unsanat, ang Nasgabaw, o si Obispo Ignacio. Dito kung Obispo Ignacio, kaya na, kahibalo siya, at tuwa naman sa Biblia, nagibila ba na lang isa duwa. Muna nga, kung tinuod, sigurista ta, mangitas tinuod,
Di kita makalikay sa pagluhod, pagyutbo sa tinuhuang Katoliko. Oh. Muna na misnomer ang gingon nila na ang Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Diyos, ngayon ng Katoliko, maduha o mahimo ng lain-lain ng Iglesia. Hindi na, tinuod. Usara na. Gani akong example akong gabalingon, ang aknalan yung Sinbert. Gihingan lang Bubog Bobby as my nickname. Pagkadako na lang ko na mahilig ako sa radyo, mahilig na ko sa Biblia, mahilig ko kamaturan o veritas o kamaturan mo lang gitawag Bubog Veritas. Karon, tulungan ang akong katawagan, Silbert, Bobby o Veritas, matulungan na ikong katao. O usara ko. Diba? Usara, ano man, kaya ang gitawag o Bobby, mura man ito si Silbert. O ang gitawag o Veritas, mura man ito si Silbert. So usara niya ay si Silbert, si Bobby o si Veritas. Lain ba itong Bobby Raso, no? Anhing, lain ba ito? Pero Bobby kaya po ko, usara ko. Kaya gitawag mo yung Bobby si Silbert, gitawag o Veritas. Iyon na. So mauna nga misnomer, ang giingon nila nga, ang Iglesia ni Cristo sa Biblia o Iglesia Katolika lain-lain usara na. Ngayon, basig mangutana mo, kung sa may gahong nga naa ni Obispo Ignacio o sa usa ka pinunan, kapag himuan ang pagtawag-tawag o paghulagway sa Iglesia gituko ni Cristo. Well, ang tungod ana, kay basig moingon mo, kung sa may gahong ni Obispo Ignacio kung maghimuan na. Ngayon gitawag o universal o Catholic ang Iglesia na gituko ni Cristo. Well, gani, kung ayaw na tugtuon ng Biblia, dili na ang ipangutana na to. Kung mao man natong pangutana, ano man. Kay si San Pablo, wala magaling sa ingnan ni Cristo litra por litra. Just Biblia. Na Pablo, hinganli ng Iglesia sa mga santos, o tawagan ng Iglesia sa mga santos, o Iglesia sa mga balaan, ang Iglesia nga ang gituko. Kung ang itong mabasa sa Biblia litra por litra na, nganlan, o isubo si Pablo ni Cristo nga, Pablo, tawagan ni God o Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Wala tayo mabasa ni Trapolitra nga giingnan dyan ni Cristo. Pero nga nung gitawag mo na ni Pablo, iya man ang gitawag sa Iglesia tungkol kay di man po dautan. O naapod sila gahuwa na. Kaya ang mga tinunan o ang mga sakop sa simbahan, labi na sa mga lideres, gitagaan o gahon sa pagdili o pagtugot. Na sa Mateo 18:18, ang inyong iduli sa yuta, iduli na ko sa langit, ang inyong itugot. Mauna nga, pwede, pagkahimo anak. So, sanglit si Obispo Ignacio, usaman sa nahinong tinunan, may gahong siya sa paghimo anak. Well, oras na? So, oras naman, aton ang inyong mga pangutana. Brother, yung hapon ba mo? May hapon, Brad. Hello. Hello. Kanina akong tumong sa pagpangutahan na sa imong brother. Nung isa ko kumaturan. Hello. Katoliko ko kami, brother. Kapag sa ako kung pagkakatoliko, nagsusuman sa ko na ako'y nakaplagan nga mga pagtulungan ba nga sa akong pagsabot sa'yo. Labi nga kong ibase sa Balaang Kasulatan. Sa Balaang Kasulatan, kung basuhan nato, usara ang manlalaban. Sa Mateo, sa unang Timoteo 2:5. May usa ka manlalaban, may usa ka Diyos. Kanang manlalaban, kinsa ang atong Ginoong Jesucristo. Apan sa atong relihiyong Katoliko,
paghaman ng manalaban. Antod pag-ano, katong nila ang ay ilhon manalaban nila. Makita nato sa mga awit nila. Kung sa nag-ingon sa ilang awit, kanang brother, itoon sa dagat ang labanan mo kami. Gusto ba na, brother? Salamat sa pamutana, Brad. Okay. Para na mo mga Katoliko, ang giingon ni Pablo sa 1 Timoteo 2:5 na usaray tigpataliwala o manlalaban ang mga si Kristo, para na mo dili na kasupak sa among pag-ila isip instrumento na manlalaban o tigpataliwala ang mga santo. Kaya ingon nila, matod pa ni Father Mitch Pacwa o sa Jesuit, nga ang iglesia ko nga gitukod ni Kristo gipanagin sa usa ka lawas nga mistiko nga nasa Corinto nga gitawag og usa ka lawas ni Kristo. Pero kanang usa ka lawas ni Kristo daghan mga membro. Daghan mga membro. Matag usa pwede siya makahimo. Pwede siya makahimo sa pagpataliwala sa mapanangit kanang tumbuhi pa siya sa pagsangyaw. Di ba kanang pagsangyaw buhat mo na sa pagpataliwala? Dayon kanang iampo nimo imong isip ka tao. Di ba buhat mo na sa pagpataliwala? Huh? So mauna nga kung doon na may mahimo ang mga santos nga tabang, dili na siya kontradiksyon sa pagkabugtong pagpataliwala ni Kristo. Nag-iisip na mo nang nausa na ni Kristo ang ilang pagpataliwala. Gawas lang kung ang atong sangpiton kadtong mga tao nga wala mahiusa ni Kristo. Kay contradiction gina kung himuon na ito silang tigpataliwala. Ano man? Kaya wala man sila mausa ni Kristo. Karon unsa may prueba na sa Biblia nga wala may masayop ni mga Katoliko. Akong basahon diri sa 1 Timoteo 2:1. Kaya kana katong gitutlo ganina 5 man daw. Akong basahon ang bersikulo 1, giingon diri ni Pablo. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. So kano? Kaya kana ko ng mga pagpasalamat, mga pangayupo o mga pagpataliwala, intercessions, pagkahimuon ko sa tanang tao. Sa ato pa, dili lang gali mga santos specific, pwede gali ikaw, pwede gali bisan kinsa o pataliwala. No? Pero dili na siya contradiction sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. O na itong tumagal. Wala akong brother, ang ihon ko sa sitas na kung diba sa 2:5 unang Timoteo, may usa ka Diyos o may usa-usab ka manlalaban. Dito rin ang gugawasa na nanundumagan pa man nato. Wa pa dahil sa salit sa gibutan sa Diyos na usa ka manlalaban na mo sa Kristo. Okay, Wa pa tayo salit ni Kristo. wala, nisalig ta, no? Kaya sa pagtulod ng Katoliko, si Kristo naman yung bugtong tigpataliwala talit sa Diyos o katauhan. Kaya siya may namatay, binahagi sa krus nga ang iyang kamatayon, kabayran lang sa itong mga kapalaran. Sa ato pa. Di ba sa kuno? Pero diya sa buhat sa pagpagluwas, wala mag-inusara si Kristo. Yan naman. Kaya na sa Juan 20, 19-23, kung sa may gingon ni Kristo diya, mayon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kay ninyo. Di man ano to, kung tanong pinadala, manlalaban. Di ba? So, kung sa gingon ni Kristo, kung wala siya magpatabang, o wala siya magsubo sa uban sa pagpataniwala, na ngayon siya nga, ang tumulong rin ako. Huwag siya mag-ingon, ang iyong gingon, ngayon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab magpadala ka ninyo. Kapag lang ha,
Lagi. Okay, Ang punto de vista niya na buot na kung palitaw level. Nakasulat tungkol sa Biblia. Dili ka magdugang, dili ka magkuha sa nakasulat. Ang nakasulat, usara ang gibutang. No? Nakaroon, di na kayo mga katalugan. Pag gusto ko pargibin natin dawato na, pag gusto ko pargibin. Para di kita ako madawat, gusto kong sa argumento, akong di mo nga, hasta gusto ang sa dagat, gusto ang pang-isip ng nalaman. Pero sa'yo ko mo na pagpunta. okay, wala man i-delay sa Biblia ka nang gitawag mga hyperbole words, no? Sa pagtahod. Gawas kong ang mga santos, sama ni Santa Maria, ilho na itong Diyos, kana mo hindi na mayo. Pero ang Katoliko wala gyud magtudlo na mga santos, mga Diyos. Pero sa kanila, akusahan lang ng mga Diyos ko, no? Pero sige lang, no? Kaya kung wag ito nabasa sa Biblia nga, kana nga mong mga words, isip, pagtahod, pagpasidunod sa mga santos, na gamit yung mga pulong ang kanang gitawag sa figure of speech galing, hyperbole, no? Pero sila na ang gingon niya sa Biblia nga, nagingon si Juan nga, nagpuro ko siya nga kung sulaton pa kuno ang tanang mga gipamuhat sa Ginoo, nagturo siya nga, ang kalibutan, dili gyud kasudlan kuno sa mga sinulat. Batod pa sa mga scholar, pagka naku kayo sa kalibutan, dili gyud masulod. Ako lang ba? Nga, daghan pag yung, wala, masulod. Hindi ko na ba, hyperbole. Ako lang doon ba? Pag gusto ko ba yun, may mga gawa itong 100% mo, katungupang mga balaan. Pero nga kung ako sa diyan, nadigod na ako badawat, ito bang pagsampo sa bituong sa dagat, may mo, may mga manunod, manlalaban, gusto ba na? Nga ang samputo natin sa paglaban, hasta bituong sa dagat? Wala ko na bituong sa dagat. Nito magbad, no? Sa Biblia, kung si Kristo o mga apostol, ginigyan na mahimong dawato ng mga nasiyok ng Katoliko. Pero wala po gingon sa Biblia nga, sayop, usala, kung tawag bituon sa dagat as a title, no? Pagpasinungog si Santa Maria. Kaya kung mahimong kagsala na, murag nagtudlo na po atong gagulingon na. Kaya wala maging sa Biblia, di maging mabasa sa Biblia nga, dautan ang pagtawag ni Santa Maria na bituon sa dagat. Kung sa mga gusumpura na bituong sa dagat, yung gisampot ng lalaban. Lagi, si Santa Maria. Kung sa mga na? Si Santa Maria. Ha? Si Santa Maria. Yan, nakatulog makita sa balang kasulatan ng si Santa Maria na. When sa among pagtuong Katoliko, wala may kituluan nga dito sa tangan. Pagkugang na po na. Malaki na nga kung hindi mo mo kanya. Ang magkugang, ang magkumot, parang doon yung manuwa. Namura na ako punta na ba? Ang ingon sa Biblia nga dili kugangan ang naisulat sa Biblia. So kato, gibugang mo ito. Hashtag ito sa dagat, hindi mo manlalabang. Wala man na mo nagibutang sa Biblia. Ha? Wala man na mo na... At ano yung gipatuloyan? Gipatuloyan mo, wala kayo. Gipatuloyan mo na. Atong klaruan o bonsai, dili kugangan. O bonsai, dili. Wala, ang pagkaglaban. Kaya dili magutanan ang duli pasabot ana. Kaya kung sampo na ito na literal nga, dili na lang kita katawag o bituon sa dagat. Si Santa Maria as apasidumog ay hyperbolic words. Sama rapor nga gipatuo puta o patulunan nga ulas Biblia. Kaya wala man sa Biblia nga dautan ang pagtawag ni Santa Maria bituon sa dagat. Kaya kung ako ng tuhuan, sama ra nga nito kung pagtulunan nga itulo ras tao, kaya wala man sa Biblia. Magidigaan ta sa pagtawag ni Santa Maria bituon sa dagat. Pinoon ay masabot nga aprobahan na sa langit. Kaya ang tinuod ng iglesia, gitagaro ba ang pagdilis, pagtubot na sa Mateo 18:18. Ang inyong iduli dito sa yuta, iduli na sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Tugot gali ang Diyos sa langit, kita pa. Di ba? Dahil pangutana, lagi salam. Tapos po ito. Sa balaan na kasulatan, kung atong basahon, bawal ang pagpamakat. Yes. Okay ka na, bawal ang pagpamakat. Kaya, sulat niya po suluhan, hindi pwede ang nakasulat sa balaan na kasulatan. Pwede, pwede, waan. Kanang giangkon nga Iglesia ni Cristo kay Roman Catholic man, kanang mabasa nato sa Mateo 16:18. Mangutana ko nimo, na ay Kristo ana wala. Baga,
Si Kristo ang gatukod sa iglesia. Punagin Kristo. Kung maingon ko nimo nga ang ato ng ayuhon pagbasa, kung maingon ko nimo nga walay Kristo rin na, totoo ka dili. Ang gingon na sa mga teksto nga, Pedro, Simon, kay babaw ni ining bato, tukuron ko ang akong, katong akong nito na sa Kristo. Akong iglesia. Dahil Kristo. Walay Kristo. Oh. Usba pag ayuhon pag-isip. Pedro, sa babaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Katong akong nito na sa Kristo. Dahil Kristo wala. Yeah. Ako ibasa na ko. Matthew 16:18. Pedro, sa ibabaw nining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia. Kung si Kristo, iglesia ni Kristo, wala Kristo. Okay. Bawat makapatak, busa, dili pwede sa dugan. Diba? Sa laing version siguro mabasa, no? Pero ang argumento ng Diyos, kurang ani ba? Yung ako ng Biblia, dili ko mabasa ang iyong Biblia. Kaya akong Biblia, kay memorize na ko na. Okay. Pedro, ikaw, sa ibabaw nining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia na ikisura. Ano ba? Okay, katong Biblia nga dala sa itong kauban, kailangan sa version ito mabasa ko. Okay, mauyon ka, nga wala Kristo. Okay. Kung ang Biblia, dili pwede mo. Dili pwede dugangan. Litra por letra, mahimong uyunan ka nato sa atong Bibliang Bisaya, walay pag-asang pulo Kristo. Pero inani mo doon. Ang imo argumento, pero ginani ba? Pananglit, ako, ang akong pangalan si Import Magyot, o Bumboyano. Dahil ba, ngayon ko sa kong anak ka, anak, suruan ka na ako, wait, at ito sa Bertado, balik o isla. Wala na ako, dito pa ang akong alam. Huwag may pasabot, ulit ako sa Silbert, kaya wala ganito ka ng akong alam sa pagsugo na natin sa kong anak. Huwag mo na ito sabutin no, nga nawala na ang akong pagka-Silbert, bumikan, wala na ko nalito ka, sa rihang nisugo na ko ang akong anak sa pag-atos Merkado, balik o isla. Garay-garay na namin mo, pero pagkatinood na ang Biblia, dili pwede kuhaan. Lain ba mo? Pananglit, simba kong sulod sa among simbahan, dili itong isikot na masimba ko, dito na akong sulod. Karoon, kaya wala Saan ang kaputan na? Kaya wala na dito ka ng pulong simba. Okay, ang aking kaputan na, din na. Sabot, wala ako masimba. Kamuoy yung kuhaan, pero ang atong kaputan ano na ni? So, paraan niya kasulatan, kay so, immorali, na ang iglesia, ang root patuloy. Kaya man pwede turangan, di na pwede turangan. Mabasa na sa Biblia, wala. Diba ka? Ang gingon sa Biblia, ang gulit, turaan, o tugangan, kininan sila sa Biblia. Wala mag-isgot, may tungod sa ubang butang. Kaya kung dili tama ka dugang sa ubang mga butang, pagkaraghan ng religion, may gawa na. Wala, pananglit. Kanang magsangyaw sa radyo, wala mo na sa Biblia. Huwag mo nag-isog. Dili man, kaya mo mangi, pahayag. Na ang iglesia ni Kristo, mao ang Roman Catholic. Mao lagi. Pagpamakapla naman, wala man na nakasulat sa Biblia. Mao lagi, dili nakita ng dili mabasa sa Biblia daw. Salamat, dili makapangan, sige. Iya ko na, salamat, may mat. Dagang mga balaod gobyerno nga wala sa Biblia. Pero kinahanglan tumano na to. Kay naabot sa Biblia nga tahuro ng gobyerno. Pero dagang balaod mo na sunod sa Biblia. Pero ang gingon sa Biblia ang dili tuhaan o dugangan kining na isulat. Huwag mo rin ugangis Katoliko. Tama na sa pinadayag 22, versikulo 21 ko na. Wala, butang iyo. Pinadayag 24, 25, wala na mo na duwangin. Please, but friend. Pwede tumunta na. Iyon lang yung pamatot ang Hispaniko sa mga Romano Katoliko, isa Katolika sa Romana. Hindi pa dito sa matud ang pagawin mo, pinasok ko sa mga pangatarong. Pagkakaroon pa, kapag Nagaw ang may dito. Kaya ito. Pasensya ka lang kaya itong microphone, medyo dunay dito. Kung sa may pakailat na ito, pagtulunan ni Kristo, pagtulunan si Yawa. Pagkatuloy ko maka, pakailat maka. Sabutan na ako, kung sa may pakailat mo,
walay babasa sa mga librong katoliko na ang katoliko nagpakailat o mga pagtulungan siyawa. So kala sa Biblia, ang yabot sa Katoliko ng Pilipinas, nagtulong ang pare ng pangasawa. Di pa siguro siya masawa sa Biblia. Ang dili pagpangasawa sa Biblia doon klase. Una, pagtulunan siyawa. Anong pagtulunan siyawa na sa Biblia? Kanang giisip na ang kaminyoon sayop mao nang gilid-an. Ang Katoliko wala ang magtudlo na sayop ang kaminyoon. Ang rason sa mga Katoliko nga dili magminyo ang mga pare for the kingdom of God para makaalagad pag-ayaw niya simbahan kaya dili man mabahay niya una-una. Nanas Biblia, Mateo 19:12. Ang ano pangatara, Brad? Ang tulong Brad, ayaw sa pangatarungan. Imo man ang ekspresyon. Kana ko dili sa pagkaon, sa Pinoy Santo, ay itudlukan kana mo. Pagtulunan mo yan pang siyawa. Dili, di mo man ipakailan sa Pilipinas. Ang Buong nagkaroon na, pagtulunan na sa Diyos. Tubaga sa bota na, tubaga. Ayaw pangatarungan ha. Dili siya panutulungan ba? Kailangan sa Biblia, no? Mateo. Dili ang tulutan na ito. Kana pagtulunan siya ang pagkaon na sa Biblia. Kaya pagkipagtulunan ng mga pare. Ang Pagtulunan na Kristo na. Ako usahon na, Brad. Ako din usahon, no? Gingon dili sa Mateo 19, tudling 12. Kay may nagkalain-lain katarungan, ganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pag niyo tungod kay natawo sila ingon nga yuno ko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimo yuno ko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron makapangalagad sa Dios. Sabta kini kung makasabot ka mo. Gusto pa gali sa mayong balita Biblia gingon ni nga ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya ko nga magahimo padawata siya. So kanang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit, dili na pagtulunan siya. Pagtulunan ani Kristo may ito. Okay na, Brad. Wala pa tayo mo anak pangatarungan, Brad. Wala pa tayo mo pangatarungan. Pagtulunan na po rin ha. Apa, dalawa. Okay, akong tuwasan sa no? Hindi ko po na. Muna, kasapot na po na. Sumara ninyo ganina na ang pare kayo mo ay matuon nga rin yun kaya Katoliko doon ay pare. Oo. O yun ba na? Yes. Kung mabasa usap na ko sa Biblia nga, ang tulong pare, yung ibanduan sa Imperyo sa Roma, may tulungan pagpatay ni Kristo, yun kaya ulit. Yun ko kay... Dito na, wag mo katumanan, nagipapatay si Kristo, ano po mo? Kasi sayang mo na. Pagpatay ni Kristo, may take-over sa sunod, bagus. Ano yan, tubag? Buka na, buka man. Ang pare, si Anacos Caipas, ubos ang Imperyo sa Roma, nagbuhat o pagi ang pagpatay ni Kristo. Ang ibang iyo nga pare ko na tinod, hindi ba pare Romano ni Kristo na Biblia? Okay. Tapos na iyo pare Romano man. Ano yan, tubag ba, no? Pag-isgot kayo pag-pare. Lagi ikaw nga pare, ay, putol mo na. Specific, no? Pare Romano ba? Kung pare Romano, tinayog ka mo. Wala ko na ako, pare Romano ba? Sulti ko, ayaw ko sa pare, ha? Wala ko na. Wala ko na ako. Bahala na yung bilita ko sa mutuan. Sige, ha? Kung mag-isgot pag-pare, atong laruan o kinsa ang mong pasabot. Kaya na po yung mga pare, dilis biglang gisaway ni Kristo. Pero na po yung mga pare, dili nga wala sa wala ni Kristo. Mahimong sa personal siguro, pwedeng sa yun, pero kung maingon tayo, generalize na ito, basta pare, gautan, bilang tinuod, si Pablo niya ay pare man, dito na sa tinuod. Magkaon ako din sa Roma 15:16, matag pa ni Pablo. Gihimo akong sinubuan ni Kristo Jesus, aron pag-alagad sa mga Judio. Nag-alagad ako ingon nga pare, aron pagwali sa maayong balita. Kung ingon ka tanang pare, dili tinuod, nato pa dili tinuod ay ang pagkapare ni San Pablo. Gani, usani ka, ebidensya nga tinuod yun ka tanagod, ay bigla nag-isgot ang pare. Sa Iglesia ni Cristo, Apostol, di Manalo, labay pare. Okay. So, wala na yung kautana? Okay, magang salamat. Pero ako na ning primus lang. Karong umaabot na Marso 24, na ako'y religious debate nga atubangon. Marso 29, no? Sa DXDR. Domingo na siya, no? Marso 29 sa DXDR. Magsugod ng debatiha o alauna taman sa alas 3.
Ang akong kaatbangan na isa ka evangelist sa Seventh-day Adventist, si Evangelist Mitchell Gutulyo. No, ang among tema na ipapahulay. At ang ininyo, no, sa DXDR, no, 981 AM o 94.1 sa FM o sa internet, rmndpolo.weebly.com. Dahil na po ko'y tulumanon sa radyo, alang nga ito wala pahibalo, no? Matag Domingo na ako'y tulumanon sa radyo sa DXDR, alas 12 sa tautuon nga ito sa alauna, no? Matag Domingo na, no? Alas 12 nga ito alauna. Pag alauna na, muna na itong programa sa debate. Ang sangka sa katarungan nga gidumala ni Pinel Bustamante. Kana lang, dalang salamat o tayong gabi. Sabi pa na ako ihatag sa laing mamumulong nga doon ka sunod-sunod nga safety o natangupan sa mamumulong nga dili na kuan sa Katolik. Ulit naman rin kuan mo tayo itong tawagan kapag kuan sa kanang kaganin na ako dato tanga atong dugangan ko na itong pahayan, no? May tungod na ng ikaw Pedro ibabaw ni matutukuron ko ang akong iglesia. Kaya kung wala man may skuti ang alam ni Cristo, dato pa, dili ko kung gusto. Sa atong iskuta na, kanang usa ka pinulungan na, estima